Hello guys, good morning. Mapay pagmata na ako alas 7:16 na. Trabaho dahil ko karon. Nang sayo ko mata na maglungag ko. Sa di pa. Tanaw na ako akong mga akong garden. Excited ko permente mga mata mabuntag kay tungod sa akong garden. So, ato silang tanawon, to silang duawon. Kadali lang kaayo ha. Tara sila. Hello, good morning mga flowers. Pink siya guys. Pink ang color. Pag ulang na ako na siya gitanom, ambot lang kini mo survive baka ni kay ngayon tag mo survive kay palitan ako na siya kanang rotting powder ba pero ambot mo rag mo kuan man siya. Nya. Kani akong kaluoy taon sa akong mga tanom Tugnaw mo gud diri ba. Kini gi-transfer na ako na siya. Malipay na lang ko kay kada buntag man akong ginatanaw. Sila. Nakuha ni sa Pinas tanam sa akong mama. Kani sad na kana wala. Dire gihimo nila ilagsagbot. Pero bulak ba ni sa tuwa. Ani palmera kini ko ka sure palmera ba nagdili. Basta kini sila akong ipanguan. Kanang kinwara na ako ni ba nang pinangayo ra ako silingan. Tanaonsad na ako ang mga gulay. Napoy mga gulay dire. Wala magkubi. Nakoy mga gulay dire sad sa akong ipakita sa inyo ha. Kana nakoy kanang parsley. Ngikuan kay dagag squirrel. Ako ang sibuyas dahon hinggawas. Tay na. Ko siyang ikulong kay nay mga squirrel niya si Max usahay kaunon kalagot kayo. Kini mo ni litos kuhaan na day na ako niyo. Kay labong na siya ang kilid lang akong kuhaan. Kani siya atsal. Ang akong atsal wa man nanubo oy bugnaw manggod ba. Lugbati. Nakalugbati. Diri pod. Alugbati og tangad. Tanong tangad kay Jesus Ginoo ko kamahal sa tangad diri. Akong kamatis. Kay tingtugnaw man ron. Excuse me. Wala kay katubo ang akong green beans. Araw. Na spinach na diha. Wala kay sila katubo kay tugnaw tingtugnaw akong gikuan ba. Gikuan akong tingtugnaw. So gabi nagbuhat ko kuan. Nagbuhat ko kanang donut glaze man siguro pangana to gitan-aro na sa YouTube. Nya. Napakita na ako sa inyo niya magibuhat nga donut. Kini gikan ni sa iyahang brother nga kahoy. Kanang napaman jud ay bugnaw nga maabot. Ganahan man ko ni dire maghimo maglingkod ra gud diri ganang usahay ba bugnaw yung panahon niya magpadong matulog. Muna among kalingawan dire. Nya ni ang kahoy ang pangayo dito. Gihingnasan ako nga mo ang kasaging ambot og mo lahos ba na mura naman ig musamat ang saging kalakihan ni. So balik ta sa sulod kay tugnaw padres gawas. Maglungag og sayo kay gigutom ko among gipangaon kagabi kay katong pasta oy di man jud buhi ng pasta ba. Ang pasta ako tong ipakita ninyo niyang pasta niya. Ang katos ang ibuhat ako gabi. Maglungag sa ako ha. Ay. Pumotong gibuhat gabi mo ko ato kay lang ganahan lang ko. Nya karon maglaga ko og tangan kay ang isa maganda kasi dito sa pangbawas ng timbang. Yung asawa ko gusto magbawas ng timbang kaya ito ginawa ko sa kanya. Ginawa niyang tubig parang tubig araw-araw
So, ito na nangyayari sa akin. Ngayon ko pa ginawa kasi mamaya wala na akong time. Naplansyahin ko pa yung uniform. Kaya nagplansya ko hapon. Pinapanood mo isa ka adlaw. May kukita maghapon eh. Sige lang tulog. Tapos ang gawas lang may nagpalit eh. Ano. Pumunta ko ng essence ko. Essence ko. Ang buhay sa Amerika parang Pinas din lang. Depende lang din sa'yo. Kung gusto mong i-feel yung buhay sa Amerika, hindi. I-feel mo. Wala lang, para lang nasa Pinas. Karon akong pamahaw tinapa. Ang tinapa taga nakatugumog hapon. Tanawar ko na. Tinapa. Ang tinapa di erot. Kasi kasabaan ta ba? Advertise na to. Di man siguro eh. So, mahos ako kay maligo. Human, budaro. Bye-bye.